we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayang hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Atod namong pinakadagko ug pinakaulaing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan diri sa GMA Davao Complex. Iladog aktibong kapitan sa Davao City nga si Kapitan Roderico Tatalyubit patay human giparakan og bala sulod sa balay. Ani ang detalye. Dead on the spot si Kapitan Roderico Tatalyubit. Human giparakan sa wala mailing mga lalaki sulod sa Empalimalay sa Purok 10, Muslim Village, Barangay 9-A alas 7 kagabi. Igo ra kuno nagpakaon sa mga binuhing iring ang kapitan diyang gipusil kini gamit ang M16 rifle ug sadyang migawas ang iyang kapuyo. Nagkadugo na ang kapitan. Ang barangay captain sa barangay 9-A ani atong dakbayan nakabsan og kinabuhi pinaagi sa pagpamusil gamit ang M16 sa wa pa nailhing suspetsado. Si Kapitan Tatalyubit ilado sa Davao City nga usa sa mga aktibong kapitan sanglit gapangunay kini nga nagaronda sa iyang barangay matagabi. Daghan na usab kining kriminal ug mga badlungon nga napapriso. Ang iyang mga ginsakupan dili kadawat sa hitabo tungod sa kamaayong tao sa ilang kapitan. Na wala jud mi nagkulang na imong ginahatag sa amo. Actually nagsobra-sobra pa. Thank you kay sa friendship na imong na ato ang na-build diri sa ato ang lugar. Naganding salamat sa tanan kap, ma-miss ka namo kap. Nakita jud ako si Kap na maayo jud si Kap sa mua. Andam siya mutabang kung sa among mga problema, ingat na. Gawa sa taas ng kalibre sa armas ang gigamit sa krimen, giulo pa ang pagpusil sa kapitan. Dula na ang gulong ginatutukan ng otoridad, samtang gimugna gilayon sa DCPO ang Special Investigation Task Group kon SITG. Mugna dayon nag-SITG aron motutok sa pag-imbestiga sa paghitabo sa barangay captain. Sa pagkakaroon ang tanang anggulo sa motibo atong ginasusi o ginaimbestigahan, gipalaluman pa ang pagsubay. Ako, si Real Soroche, para sa One Mindanao. Nanawagan o hustisya ang lokal nga kagamhanan sa Davao sa pagkamatay ni Barangay 9A Kapitan Roderico Tatalyubit. Atong siren ang detalye nini sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara gikondena sa mga kadagkwang opisyal sa dakwin sa Davao ang pagpatay kang Kapitan Tatalyubit. Samtang Congressman Paulo Duterte mitanyag og reward sa makatudlo sa suspect sa pagpatay sa kapitan. Naka-half-mast ang flag ug nagpaskil og itom nga tela ang Barangay 9A timailhan sa pagbangutan sa gidangatan sa ilang kapitan Roderico Tatalyubit kinsa gipatay kagabi sa mga wala mailhing armado.
Gikasubo usab sa presidente sa Liga ng mga Barangay, Kapitan Edgar Ibuyan Sr. ang gidangatan siyang higala o gilauman nga mahatagan kinig hustisya. Dako itong kawala si Kapitan Yubit in the sense nga mo trabaho mo kuto siya. Performer nga kapitan na. So mo itong awa mo kuta kabalo po doon sa ang iyahang mga personal niya kung andihan ng mga kalihukan. So ato lang taon di sa pantibukan sa serbisyo. Saludo ko to siya. Panawagan ni Ibuyan ngadto sa iyang mga kauban ng kapitan nga dili magpaapekto sa nahitabo sa anhing kapitan inay ipadayon ang pagpanerbisyo ug magmabinantayon sa kanunay. Samtang gikondena sa lokal nga kagamhanan sa Davao ang pagpatay kang Yubit kinsa matud pa halos kada gabi mangunay sa pagpatrolya sa barangay aron mamintinarang kahusay kalinaw sa ilang lugar. Gipanawagan sab ning ini nga mahatagag hustisya ang kamatayon sa kapitan. Samtang mitanyag usab karon og reward nga 300,000 pesos sila si Congressman Paulo Duterte Katalunan Grande Barangay Kapitana January Duterte ngadto sa makahatag og impormasyon sa pagpatay kang Yubit. Ingon ana lang kasayon nga mawala ang kinabuhi ni Kapitan Tata Yubit. O isip simpatiya o paghatag og tabang aron sa kasulbaran sa kaso sa pagpatay kang Kapitan Yubit. Muhatag og reward ang ato ang congressman o ang ato ang Kapitan January Duterte 300,000. Gipasalig sa buhatan ni Congressman Duterte nga mahatagag proteksyon ang motestigo sa maong krimen. Amo ang i-conceal ang inyong identity. Dili pud namo ibutyag sa media or sa kang kinsaman kung maghatag mo og impormasyon sa amoa. Sara, mamahimong mo kontak sa buhatan ni Congressman Pulong Duterte o sa buhatan ni Barangay Captain January Duterte ang mga buot mohatag og impormasyon kalabot sa kasong pagpatay ni Kapitan Yubit. Sara. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. Usa ka bike lane sa Cagayan de Oro City nga napuno o nakapark nga mga motor gisaway. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, gilayong giaksyonan sa otoridad ang hulagway nga mikatag sa social media sa bike lane sa Cagayan de Oro dihang wa kini magamit tungod sa daghang motor nga nakapark. Samtang duha ka siklista dinhi sa Dakbayan ug sa Butuan City ang patay human madisgrasya. Kini ang kuha sa usa ka netizen sa Dalang Veles sa Cagayan de Oro City kung asa makita ang bike lane sa lugar nga dili na magamit tungod sa giparadang mga motor. Kining bike lane dinhi sa Dalang Veles sa downtown Cagayan de Oro ang gimontar sa RTA aron hatag og seguridad sa mga siklista sa Dakbayan. Hangyo nila nga likayan ang pagpark aron na dili madisgrasya ang mga gabisikleta. Alang kang Jomar Pakistan nga nagabisikleta sa pagpamaligya og ice cream, dako matud pa og tabang ang bike lane alang sa ilang seguridad. Mas ganahan ko nga may agianan para sa bike kay para safety ba. Di na sige liko-liko. Mas ganahan may dagan ng ganahan nga nagbabike. Kay kada buntag manggod dagan bay magbike. Sigon sa RTA nga ilan ang giaksyonan ang problema sa Veles o gani aduna na kuno sila gideploy nga personahe nga moy mututok sa lugar labi na kung rush hour. Time bounded nga mga higayon kay para at least ang katong uban nga naandan nila nga magpark dihang lugar at least na di na pud ta magkulang nga na-inform na nato sila sa matag karon ug unya nga kanang area na dili na gid siya angay parkingan tungod kay bike lane siya. Samtang nagpahimangno usab ang RTA ngadto sa mga siklista nga magdoble amping sa kadalanan. Human nga usa ka 21 anyos nga lalaki ang patay. Human kini maligsan og truck sa Barangay Kugman samtang nagbisikleta. Na sideswipe matud pa ang biktima nga nailang si Dave Basubas, taga Zone 3 Barangay Kugman. Tungod sa pagka-sideswipe kaniya, naka-counterflow kuno ang biktima, hinungdan nga may bangga kini sa laing truck. Sa Butuan City, patay sab ang siklista nga si Raymond Mantalaba. Human nga madumbulan kini sa usa ka pick-up sa Purok Petsay-A Barangay Golden Ribbon. Tungod sa kakusog sa impact, nalabay ang biktima ug nakahiagom ug nagkadayang samad nga miresulta sa iyang hinanaling kamatayon. Sigon sa RTA nga ana pa sila karon sa information dissemination phase labot sa bike lane ordinance ug kung ugali nga mahuman na matud pa ang kinatibuk-ang guidelines ni ini, gilayon nilang ipatuman ang balaod ug uban na sab ang mga silot ni ini. Tek. Daghang salamat Cyril Chavez. Patay ang usa ka call center agent trainee human kini nahulog sa usa ka building sa Davao City. Human kuno giapas ang nahulog na sigarilyo.
Nadala pa sa Southern Philippines Medical Center ang call center agent trainee nga si Kevin Gallanero, 37 anyos, residente sa Barangay 39-D, Davao City. Human na kay agom og head injury diyang nahulog kini sa 3rd floor sa building sa Anda Street, Davao City. Apan human sa pipila ka oras, namatay gihapon kini. Matud pa, break time sa biktima sa trabaho ug nanigarilyo kini sa veranda. Gawas silang opisina diyang nahulog kuno ang iyang sigarilyo ug giapas kini hinungdan sa insidente. Sumala pa sa iyang mga kauban nga nakakita atong higayuna nahulog ang sigarilyo ani niya ug naningkamot ang biktima nga apson ang sigarilyo nga mao toy hinungdan nga nahulog hinuon siya gikan sa 3rd floor ug mao toy hinungdan nga nakalas ang iyang kinabuhi. Usa ka personahe sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Hasaan, Misamis Oriental nga nagpositibo sa COVID-19. Misulay kuno og sibat sa isolation facility. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Sa Facebook post sa Hasaan MDRRMO, daw gibatikos niini ang ilahang kaubanan nga nagpabadlong ug wala mutamod sa COVID-19 quarantine protocols. Matod ni Eugene Bahaw, head sa MDRRMO Hasaan, nga aduna sila'y personahe nga nagpositibo sa COVID-19. Gibutang kini sa Municipal Isolation Unit sa Hasaan alang sa quarantine. Apan miambak kuno sa koral ang moong COVID-19 positive patient aron lang mamalit sa tindahan. Nagpaila pa kuno nga nag-duty isip MDRRMO personnel ug dili usa ka pasyente butang nga gikabala ka sa opisyal. Nagpabadlong kini siya. So dako kayo nga violation kini yang gihimo nga presyo simba kulang kung tinuod atong gilayat siya daw nagpalit na pila ka buok ang ma-exhaust niya. Sa karon gisugo na sa opisyal nga imbestigahan ang insidente. Pasalig sab niya nga masilutan among personahe tungod tataw kini nga paglapas sa quarantine protocols. Magpasaylo man ta pero ang atong function sa may ngani nga kuan magpabilin nga ato gyud nang ipatuman kung nagkalapas ug ngani nga kadako panamas-tamas tungod sa protocol. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gipaninguha sa Davao City COVID-19 Task Force nga makabakuna sila og 10,000 kataot kada adlaw samtang nawagan ang Davao City LGU og dugang swabbers ug doctors. Anang report ni R. Jill Relator. Aron mas daghan ang mabakunahan, dunay quota ang vaccination cluster sa Davao City COVID-19 Task Force. Labi na nga paspasab ang pag-abot sa supply sa bakuna sa syudad. Mao na siya ang atuang ginatanaw na target, a minimum of 10,000 vaccines per day. And nag-assume ta na kaning sa 10,000 na to steady ang supply. Suportado sa Davao City LGU ang kamanduan sa DOH nga dili na i-anunsyo ang brand sa bakuna nga available sa matag vaccination sites. Kini silang tanan no gihatag ni sila or gidawat ni sa atong government kay kining tanang mga bakuna safe ni sila no ug ang atong katuyuan para magbakuna ta ang paglikay nga dili mo grabe in kaso nga ma-COVID ka man no ang paglikay nga dili magrabihan ang usa ka tawo or dili siya mamatay tungod sa COVID. Nanginahanglan ang syudad ug mga doktor labi na dugang 30 ka mga swabbers human dunay mga nag-resign. Ang ginaingon nato sa ilaha na we are seeking their help until December 31. Kana lang gyud ang amo ang gipangayo sa ilahang time. They will be paid just to help with kanang testing, tracing, isolation, quarantining, and vaccination. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nangayo na og augmentation sa mga nurses ang Southern Philippines Medical Center gikan sa AFP ug BFP tungod sa nagkadagang kaso sa COVID-19. Anyang report ni R. Jill Relator. Sugod pa sa pandemya, dili na normal ang ratio sa nurse to patient sa SPMC. Ang saktong ratio ana sa usa ka nurse sa 8 ka mga pasyente. Apan karon, ang usa ka nurse 25 ka pasyente ang ginaatiman na. Nagsulat ko kay Secretary Galvez to recall the
Armed Forces of the Philippines nurses and doctors kay nagtabang man to sila since November. So naghawa sila katong time of buwan this year na nagbugo po ng among data na below 50%. Nagpadala na og formal nga sulat ang SPMC aron hangyoon ang AFP nga ibalik ang 25 ka mga nurses ug napulo sab sa BFP-11 nga i-deploy sa SPMC. Maog mga nurses na deploy na kaniadto sa SPMC diyang misaka ang kaso sa COVID-19 sa syudad. Nagkulang na ang personahe sa ospital tungod 30 na ka mga nurses ang mi-resign. Hinoon, nagpabilin pa kunong manageable ang sitwasyon karon sa SPMC luyo sa kadaghan sa mga pasyente. Nag-resign because of because of work outside the country. So wala sila nag-resign because of COVID but because of opportunity outside the country. Padayon karon ang hiring sa SPMC sa mga nurses, diin minus ng requirements ug matag semana dunay interview sa mga aplikante. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Pagpabakuna alang sa mga dunay comorbidity o anaa sa A3 priority list sa El Salvador City sa Misamis Oriental gisugda na. Ani report ni Ethel Ibanag. Nagsugod na ang pagbakuna sa mga naa sa A3 priority list o katong dunay comorbidities sa El Salvador City gamit ang Sinovac vaccine. Apan padayon gihapon ang ilang pagbakuna sa mga naa sa A1 ug A2 group o katong mga health worker ug senior citizen nga wala pa nabakunahan. Ubay-ubay na nga senior citizen sa among nabakunahan, so pwede na kami mo-proceed sa A3 ang gitawag nga persons with comorbidities. Anaa sa 500 doses ang target mahatag sa mga bakunahan gikan ni atong Lunes hangtod karong adlaw ato sa pagbakuna dito sa covered court sa syudad nga mo'y gihimong vaccination site. Pahimangno lang sa kagamhanan sa mga magpabakuna nga anaa sa A3 group nga i-present ang ilang medical certificate nga mo'y magpamatuod nga gitugutan sa ilang doktor nga mabakunahan. Ready naman mi magpa-vaccine. Kaya before mi niya din nagpa-clear mami sa doktor, so na-orient po mi kung unsay kuan sa vaccination. Naapoy amlodipine para sa ako high blood. Controlled naman siya. Wala man say kanang side effects na ako galibati karon. Samtang ugma, sugda ng pagbakuna sa ikaduhang dose sa AstraZeneca vaccine alang sa mga nabakunahan na nga mga health workers. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Ana sa 30 million pesos nga kantidad sa illegal nga sigarilyo nga gisulayan ug palusot sa Northern Mindanao nasapon sa Bureau of Customs Region 10. Human nakadawatog impormasyon nga dunay illegal nga butang nga padulong sa Mindanao Container Terminal sa Taguluan, Misamis Oriental. Gironda gilayon sa Bureau of Customs Region 10 ang maong shipment sa pagsuta sa usa ka container van gikan China nga gideklarang personal effects sama sa footwears. Nasayrang mga sigarilyo di ay ang sulod niini. Gibana-banangan na sa 30 million pesos ang kantidad sa mga sigarilyo. Ang consignee usa ka Lorna of Tana sa General Santos City kinsa ginaimbestigahan na karon ug posibleng nakasupak sa RA 10863 o Customs Modernization and Tariff Act. Nag-issue sab og warrant of seizure and detention ang BOC batok sa maong shipment. Given yan, all those involved in the shipments of illegal shipments that comes to the country shall be charged together with whoever facilitated the shipment. Upat ka tuig gikan sa pag-atake sa Maoti ISIS group sa Marawi City, daghan paghapon sa mga namatay ang wala pa nailhan nga gilubong sa Macbara Cemetery. Nagtapok ang mga civil society organization sa gilubngan sa 295 kataong wala pa nailhan hangtod karon sa Macbara Cemetery. Sa mong ihap nga namatay sa Ground Zero, 4 lang ang nailhan. Ilang panawagan sa gobyerno nga dili kalimtan ang mga taong namatay sa Marawi bisan wala pa sila mailhi. Gihalaran sa bugbulak sa mga opisyal sa kasundaluhan ang 168 ka mga sundalo ug mga pulis nga namatay atol sa bakbakan sa Marawi gikan May hangtod Oktubre sa 2017. Sumala ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Cirilito Sobihana nga dili angay kalimtan ang pagsakripisyo sa ilang kinabuhi nga nakigsangka sa Maoti ISIS aron mapukan ang mga daotang misakop sa Marawi City. Sa Davao City, napalaw ang mga buot magparehistro sa Philippine Identification System o ang National ID. Human gimando ang pagpaundang sa registration sugod kaganinang buntag. Atong sayron kung ano sa report ni Argil Relator.
Gipapauli na lang ang mga naglinya alang unta magparehistro sa National ID nga anaa sa covered court sa Barangay Catalunan Grande, Davao City, kaganihang buntag. Samtang mga staff na lang sab ang nahibilin sa registration center sa Barangay Tomas, Monteverde, human gimando sa mga pulis ang pagpahunong sa maong registration. Nagsugod mi sir, alas 7 sa buntag. So far okay man ang operation, pas ang registration sir. Ang problema lang, mga 9:45 AM na iniabot ng mga pulis nga gipastop ang operation tungod sa gipa-implement nga executive order ni Mayor Sara. Gipang bisita sa mga pulis ang mga registration site sa syudad aron ipatuman ang Executive Order No. 31 ni Mayor Sara Duterte sa pagpaundang sa tanang government events. Aron pahimangnuan nga wala na gitugutan ang panagtapok. Isa na ni ang ginaingon nga pag-register. Nakurat sab ang PSA Davao del Sur sa maong hitabo. Sanglit wala sila magdahom nga apil ang PhilSys registration sa ipaundang. Sanglit dunay memorandum ang DILG ug dunasay memorandum of agreement ang PSA Tali LGU kalabot sa maong registration. For the meantime, kasi ayaw din namin na ma-misinterpret na nag-violate kami doon sa pero ang gusto namin talaga yung galing talaga sa mayor's office, kung kasama ba talaga yung national ID. Yun na nga, yung pinuntahan ng police, talagang sinecure muna namin yung mga registration kits namin. As of May 24, ana-ana sa 437,612 ang nakarehistro sa Step 2 sa National ID registration sa Davao City. Ana sa 38 ka mga registration sites sa Davao City ang gisuspende. Samtang ginahulat pa sa PSA ang official communication gikan sa Davao City LGU kung mamahimo na sila makabalik sa ilang operasyon. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Mga irong latagaw sa Barangay Indahag sa Cagayan de Oro City nga mao'y usa sa hinungdan sa disgrasya sa dalan, gipang rescue. Anyang report ni Ethel Ipanag. Sagad sa rason sa disgrasya sa mga motorista sa Barangay Indahag sa Cagayan de Oro City, ang mga stray dog o mga irong latagaw nga sagad kalit lang mutabok sa dalan. Busa mihangyo ang mga opisyal sa barangay ngadto sa City Veterinary Office aron makuha ang mga iro nga napasagdan. Niadtong Lunes, miabot ngadto sa 20 ka iro ang nadakpan sa barangay, kauban ang City Vet o gidala sa animal shelter sa syudad aron sa ilang operation pamatong. Nangadisgrasya og naay namatay nga nadisgrasya tungod sa pagkaligi sa iro. Sigon sa City Veterinary Office, kinahanglan makuha ang mga stray dog o cats aron sa makalikay sa rabies ang mga tao. From the word batong kay in Cagayan de Oro kanang net kay we are using net in catching the animal. Muna nga giput into action muna gitawag nga pamatong. We call it Operation Pamatong. Ang mga buot mulukat sa ilang mga iro nga nadala sa animal shelter adunay penalty nga 200 pesos. Kung walay mulukat sa mga nadakpang iro human sa 3 ka adlaw, ipahigayon na ang euthanize. Lakip sa sugyot sa City Vet ang ilang libreng bakuna batok rabies sa mga iro. Lakip ang pagpakapon ni ini aron malikayan ang pagdaghan sa ilang populasyon. Busa, giawhag sa buhatan ang mga nanag-iya og mga iro ug iring nga mahimong responsableng far parents. Be responsible. So mo ginang akong panawagan para nga malikayan sa natong disgrasya kay daghan mga cases of road accidents because of dogs. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Miubos sa kapin 46,000 ang COVID-19 active cases sa Pilipinas karong adlaw ug katong wala pa naayo sa sakit samtang milapas na sa 12,000 ang ihap niini sa Mindanao. Anaa na lang sa 46,037 ang aktibong kaso sa Pilipinas karong adlaw, bisan misaka sa sobra 1,127,000 ang nakarecover. Kapin 1,193,976 na ang total cases ug 20,169 ang namatay. Sa Mindanao, 12,507 na ang aktibong kaso sa COVID-19.
Samtang 92,400 ang total cases, 76,716 ang naayo na ug 3,177 ang namatay. Sa tibuok kalibutan, lapas 167,856,000 na ang nataptan og COVID-19 ug kapin 3,486,000 ang namatay. Barangay Isolation Unit sa Barangay Bara, Opol, Misamis Oriental, gibalik ang operasyon. Ang dugang detalye sa report ni Ethel Lipanag. Tungod sa nagkataas nga kaso sa COVID-19 sa lungsod sa Opol ug kasigbit nga syudad, giablihan og balik ang Barangay Isolation Unit o BIO sa Barangay Bara aron ma-decongest sa COVID-19 patients ang ilang Municipal Isolation Unit o MIU. Dunay 24-bed capacity ang BIO sa Barangay Bara kung asa i-confine ang mga close contacts sa nagpositibo una sila iswab. Ang mga positibo sa virus ibutang sa ilang MIU. Atong gi-reactivate. It's because overwhelming na kaayo ang COVID cases dito sa atong MIU. Base sa DOH, anaa na sa top 5 ang lungsod sa daghang active cases sa COVID-19. Mas taas kung itandi niadtong May 9 ning tuig nga anaa lang sa top 8 samtang ang Cagayan de Oro City nagpabiling number 1 gihapon sa Region 10. Ang Barangay Bara adunay labing daghang kaso sa COVID-19 sa 15 ka barangay sa lungsod. Gipaningkamutan gina sa atong barangay council no nga ma-address nato kung sa mga panginahanglanon no. Fully ventilated ang area, maayo ang ilang higdaanan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Lipanag para sa One Mindanao. Pipila ka bahin sa Davao City ang makasinati og water interruption karong adlaw Biyernes, Mayo 28. Makasinati og 7 ka oras nga water interruption gikan alas 9 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon ang pipila ka bahin sa Barangay Matinapangi gikan sa corner MacArthur Highway hangtod na sa Samantha Homes. Lakip sa maapektuhan ang Guadalupe Village, San Isidro Village, SK Compound, Tinago Drive, Nuestra Señora de la Salvacion Settlers Association, Asico Village, Salvacion Subdivision, Evisa Subdivision, Kilometer 7.5, Grace Park Subdivision, Inigo Village, Orange Grove Subdivision, Mahayahay, Ingonman, mga shopping center ug fast food establishment sa May Matina Crossing. Matud sa DCWD, dunay tapping sa bag-ong gi-install nga pipeline sa ahensya. Doon na nasay atangan sa makakilig nga romantic comedy series sa GMA nga Heartful Cafe kay makijoin sa kilig ang real-life couple nga sila Barbie Forteza ug Jack Roberto. Matud sa duha, sayon ra kuno ang adjustment sa lock-in taping kay matud ni Barbie kailan na niya ang direktor ilabi na si Julian San Jose nga mo'y bida sa serye. Samtang matud ni Jack lingaw kuno ang cast busa nahimong enjoyable ang experience ug komportable siya nga makatrabaho ang cast. Matud ni Barbie lahi kuno iyang character sa mong rom-com series. Samtang alang kang Jack, relatable ang iyang role nga usa ka nursing student nga na in love. Busa atangi sila Barbie ug Jack sa ilang special participation sa Heartful Cafe matag Lunes hangtod Biyernes pagkahuman sa first yaya dinhi lang sa GMA. Very now, very timely, very light actually, and more sophisticated kasi girlfriend na ako ng isang may-ari ng coffee shop. Si Jasper nanliligaw sa kanya. So si David parang medyo nagkakaroon ng parang off siya sa akin eh. Hindi ko muna pwedeng sabihin para abangan nila. May something kay Jasper na kung bakit ganun si A sa kanya. Usa ka babaeng pulis sa Arakan, Cotabato ang gidayeg diyang giatiman ang inahan nga iyang gisita diyang dunay dalang baby nga milapas sa health protocols. Udto niadtong Sabado diyang nagbantay si Police Officer 1 Lilian Rubino sa terminal sa Arakan, Cotabato na matikdan ini ang usa ka babaeng walay face mask ug face shield nga dunay dala nga baby. Giduol niya kini og gitikita na unta sa paglapas sa health protocols apan matod sa usa ka tao o sa mga tao, buntag pa dahil isa ang inahan didto no kinsa bag-o ra nanganak ug walay pamahaw. Busa gipalitan kini gilayon sa pulis og pagkaon, gikarga sa una niya ang baby aron makakaon ang inahan. Daghan ang natarog sa panghitabo, busa mihatag sab sila og kwarta sa inahan, lakip face mask. Nakaulin ang inahan human gitabangan sab nila nga makasakay og jeep.
Mga kapuso, way puwas ang among pagkatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso ayaw polahi sa mga dagkong balita sa nagadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw, ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban ka namo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.